Sage of Saint Mark. Jesus just said, to all my brothers and sisters in faith today, sa akong mensahe mao kini ang pag-abot sa Ginoo haduol na. O kamo nga nag-alagad ayo kamo pagbiya o dili na kamo magpakasala. Ibalui baya nga bisan unsaon mo biya gayud kamong tanan niining kinabuhi. Kabuhia apan walay nahibalo kung kanusa kung sang orasa ngano man kini dili nato kana huna-hunaon kay kita gibuhat alang sa pagserbisyo o paghimaya kaniya. Apan ang tanang makalimot kay dito na ang dugma o panghuna-huna sa kalibutan. Mao nga ang tao mahilayo sa grasya sa Dios. Karon mangandam na kamo o maghuna-huna nga ang Dios dunay plano. Busa ang tao kinahanglang mobalik sa Ginoo o mag-ampo nga giyahan siya. Pangayo panuktok o pangita kining tulo kalibra napi ayo ninyo kalimti kay aron dili kamo mapakyas ayaw kamo pamakap panlimbong o mupatay busa kahadluki ang sala kay mubunga kini og kamatayon pagmata na mga nasilaw sa bahandi o mapagarbuhon o uban pa. Una-hunaa nga dili kini permanente ninyo nga kahimtang o masunog gayud kamo kung magpabilin kamo nga buta o bungol. Dili na kamo magpaulipon sa sala biyai kini kay ang sala magdala o kamatayon ibutang kanunay sa alimpatakan nga gikan kamo sa Dios o mopauli usab kamo balik ngadto kaniya. Ayaw na kamo palimbong